Sa vlog ako ni sir. Nga mo ni nangari. Nanay mo mami na? Oo. Oo, wala naman natin. Magilhan na yun. Dili pwede magkuan ba? Taga-asa ka. Ito ka. Okay, gikuanan ako daan ito. Taga-kalabayan ka man. Tawag ka ti. Kalabayan team. Ako mga friend nga mga kuan bigatin di ara akoy no Lord sino sa kalang akoy. Ako'y mga bigatin nga mga bisita guys. Ara o mga kauban sa wapo ba kay kog tingog sa una. Unsay ngalan na nang tingog nga pina Dili pwede mo. Auto. Nako sa auto na bilong. Ikaw day asa ka adto day? Asa ka adto? Pareha ta? Kitang abaho ni siya. Baho. Kani si Palangga yang mother ang ko anamo. Yang mother kinagustuhan. Si no ko ni siya. Mamunal ni siya oy, o magyabag-yabag. Na siya mamunal. Kulang ang team. Kulang ang team. Si Shuna wala. Say mo ang kuan niya. 1, 2, 3. Happy birthday. Hoy. Ano yan? Nabangan ruwaya. Dili mapalong. Dili pa siya gusto pa. Ay dili kami imong patay upo na ane. Ay si Renato na lang. Uy. Si Anaan. Ikaw na ibutang. Ako'y naon. Sige. Bulutan. Sige kajutangan. Bis Anaan daw be. Sige. Mapalong ba ni Anaan? Iya po. Kaya gusto ko. 1, 2, blow. Ala Anaan. Before ka muulig kagayan mo, dagkot ikaw. Wala ako kukumili mo. Murag gimingaw siya ni mo. Nalipay siya ang nga naa ka. Sige ante. Bye-bye. Bye-bye. Alaan, ana na gyud naan. Ay, istorya. Kita ba nga na mo Auntie Celia? Ugma, pantaon ta, sir. Ala, di pwede gyud kuno. Lola. Bring house para sa snack on niya sa mga vaccinator. Uli na mi. Oh, snack na ninila. Lagi inam uli na mi. Uli na mi. Agoy gentle dog. Punaan pag yun na karon. Welcome to my vlog.